Tips ni nako sa mga girls nga naay uyab. Di tanang mag I love you, love na ka. Di porket kachat nimo siya permi, love na ka. Di porket tagaan kag time, love na ka. Di porket ihatod ka sa balay inig uli, love na ka. Di porket librihan kanyag kaon, love na ka. Di porket palitan kanyag mga gamit, love na ka. Di porket permi kanyang isurprise, love na ka. Di porket nang-care siya nimo, love na ka. Nalang yo'y tao nga maabot sa atong kinabuhi nga buhaton ang tanan, mag-effort kada adlaw aron lang makatilaw. Kay kung makuha na ang tanan, sayo na lang kabiyaan. Is you are the reason why I'm still hanging on. Is you are the reason why my heart is still above water. Dili tanan, pero kasagaran.